trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon ang ikatulong Domingo sa Adviento, ang gitawag og Gaudete Sunday o Domingo sa Kalipay. Ang atong liturhiya nag-awhag kanato kanunay sa dugang kalipay tungod kay sa dili madugay moabot na gayud ang atong kaluwasan. Sama ni San Pablo, si Papa Francisco kanunay nag-awhag kanato sa pagkamalipayon isip mga Kristiyano diha sa itong pagpuyo sa Ebanghelyo. Aron, mahimo kitang angayan o epektibong tigmantala ni ini ngadto sa uban. Busa, diha sa masadya nga kasing-kasing, palihog, manindog, ug sugaton ta ang Dios nga atong manunubos. Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim to every land, Hosanna to our King. Sound a trumpet into the night, the day of the Lord is near. When His people lift your voice, proclaim it to the world. Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim to every land, Hosanna to our King. Ato karong dagutan ng katulong kanila, no? Ito the Gaudete candle kining pink, no? O ang kahulugan niini mao ang Gaudete ang joy, rejoicing, kalipay. Hinuman nato ang unang kandila atong gidagutan, mao katong gitawag tog paglaom, hope. And then the second candle was love. O karong atong dagutan mao kini ang gitawag tog the joy candle, na gitawag sad og kanang the shepherd's candle, tungod kay ang mga anghel nga nagpakita sa mga shepherds nihatag sa mga balita nga nahimugso na ang layo kahadlok, nahimugso na mga nubos, ug pagmaya kamo kay the Lord is with us, is born among us. Mao na ang kahulugan niini. Muna ito ko nagutan ang kandila, no? Nagsimbolo og joy, kalipay, ug maya. Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim to every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Isuon manghinaot uta ako manghinaot nga no kining Dominguha ang gitawag tug og Domingo sa pagmaya, no? Naunta ang Espiritu sa Pasko, no? Na tungod sa gugma o tungod sa pagmaya nato, manaunta sa inyong katasa-tasa kakasing-kasing.
Dahil pasto mga igsoon nga naas na sa panimalay ba? No? Naunta, the Spirit of Christmas, maghatag itong kalipay sa itong kinabuhi. No? Bisan pa sa daghang mga problema, ang Ginoo ta maghatag og kalipay diha. Ug kanang kalipaya, kuna andang Ginoo sa inyong kasing-kasing. Ug kung maandam kita pagsaulog ning santos nga misa, masulan nato ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala dadong adtos kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makadunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan. O sa kanunay nagasaulog kami niini uban sa dakong kadasig o kalipay. Kini among gipangayo pinagid sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagmaya og paglipay kay ang Ginoo atong hari ania sa atong taliwala. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Atong paminawon. Awit o kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel. Pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo. Giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala. Busa, ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlaw, ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Sion. Ayaw pakawadig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo, ang inyong Diyos, anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom, muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma, hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya, ug magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kaysa taliwala kaninyo ana ang dako ug santo sa Israel. Singgit
kamo sa kalipay, ugas sa tiyan. Kaysa taliwala kaninyo, anak o santos sa Israel. Ang Dios tinuod gayod, nga mangluluwas ka nako. Masaligon ako, ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog, ug akong kaisog, ug siya nga akong maluluwas. Magkawasak mo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Singgit kamo sa malipay, ugas sa tiyan. Kaysa taliwala kaninyo, anak o santos sa Pasalamatin ninyo ang Ginoo, isang yaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat diha sa kanasuran. Isang yaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Singgit kamo sa malipay, ugas sa tiyan. Kaysa taliwala kaninyo, anak o santos sa Israel. Awitig pagdayeg ang Ginoo tungod sa mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay, o siyudad sa Sion. Kay dako diha sa imong kinataliwad-an na ang santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay, ugas sa tiyan. Kaysa taliwala kaninyo, anak dako ug santos sa Pagmaya, ug ayaw kabalaka, kaysa dili madugay ang Ginoo mubalik na. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Atong paminaon. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, adunay duha kasapot kinahanglan ihatag aniya ang usa ngadto sa mga tao, sa tao nga walay biste. O ang may pagkaon, kinahanglan mabahin niini sa walay pagkaon. Pila sa mga kubrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag. Nanangutana sila kang Juan, magtutudlo, unsa may among buhaton? Mingon siya kanila, ayaw ka mo paninghil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka mga sundalo. Kami usab, unsa may among buhaton? Mingon siya kanila, ayaw ka mo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos. Kung sa pagpaagi, sa pagpugos, kung sa pagbutang-butang, ayaw ka mo pagbulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug nalibog sila kung kinsa gayod si Juan. Nagunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Pusa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunya ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan mo abot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan na lang sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Nagkupot siya linigo nga igpapalid aron lainon ang mga tahop gikan sa mga lugas. Ug unya tigumon ang trigo dito sa iyang kamalig. Panang tahop iyang sunugon sa kalayo ug dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maing balita, ipamangnuan ni Juan ang mga tao sa kalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, doon ako'y pangutana. Kanang, are you happy? Palipayan mo mas yung kinabuhi? Sure mo? Sure? Okay, very good. I hope, no? May untag yun taon. Layo pa rin panahon sa Pasko ba? No? Layo panahon sa Pasko. Muna ako pag-ampo ba nga unta nga unta na libang din panahon sa Pasko ba atog yung maangkon ba ang the real spirit of Christmas ba? Haron nga dumating ang tamang ginatuog tinuod nga kalipay. Genuine happiness, which is joy. Unta. Di pa kining gitawag to, no? Siyam kaadlaw ng Pasko na. Hinindot kayo ang siyam kaadlaw ba? No? Makatamang kayo nato ba to capture the real spirit of Christmas. Ang kining gitawag to traditional na to nga kasalugan sa Misa de Gallo. No, ang nobina sa Birhen sa Belen. Nga diin ang mamahal nga Birhen magagiya jud nato, magagiya nato, tabang nato ba to experience the spirit of Christmas. Nakita untag yun, no? Ato ang sakripisyo pagmata sa Diyos kadlawon, pagsimba, no? Para makasimba, mosayot tas kadlawon, para makalingkod ta, iabot dito, para mga tuog na santa. Padayon ba? Pero sa sakripisyo ba? No? Mayroon nga kini mga adlaw ba nga spiritual na itong preparation nga naminaw tas pulong sa Diyos. No? Unta maminaw ta og makalawat tas lawas ni Kristo. Makatabang yun nato. Bisag pakapin lang sa nang gitawtog mas misa ba ka ng mga mapainit. Nga ingon nila nga kombinasyon sa puto og sikwate makes a person happy. All of this, no? Pero
ang prayer na ito mga after all this, nilot ka 9 days of preparation na ito sa Mitsanigalyo ba, we hope and pray nga ang gitawtog spirit of Christmas, which is God's love for us. Maunta nas no kasing-kasing, hard na ma-experience na ito yun ang tinuon nga joy in our hearts. Unta, muna importante sa tanan. Mangisuon, kinahanglan kitang malipay biya. Hibaw mo gano? Tungod kay, kung dili ka malipayon, di ka malangit. Di ka malangit. Ginaingon sa itong santusa, ingon nga, ang mga tao nga to sa langit, no? Nag-awit yung aliluya. Munang di kini kag-apil sa kwar si aliluya ni kadibutana, di juga kasuod nga to kay waay lugar nimo. They are praising the Lord. Munang we better experience the secret good of the joy and happiness in life. Nindot kayo kay ang mga readings o bako naminaw gyud mo no, may mga makabasa. Wa gyud, usara gyud. Rejoice. Rejoice. Paglipay, pagmaya, no? Wa gyud. Mao gyud tema. Maminaw to sa pagbasa, no? Sa giwasabot ingon sa first reading sa propeta, ang tinuod nga kalipay, no? Rejoice o tinuod kalipay is rejoicing in the Lord. Kalipay diha sa Ginoo. Unya ikaduhang pagbasa sa St. Paul, no? Puong niya, ingon siya ang tinuod nga rejoice, at tinuod nga rejoicing, mao kini, you should rejoice. Ingon siya, usbon ako, you should always rejoice, bisan pa sa mga kahingawas kinabuhi. Always. Nothing should stop you. May po ni San Pablo. Unya, ari ka sa gospel, ipakita yun, no? Atong masabtan nga, we should rejoice because, the Lord is not only in us, near us, pero ang Ginoo, ana-ana, diha, uban kanato. Mao ni rason mga igsoon nga kita gyud angay magmalipayon sa atong kinabuhi all the time. Tanawa, sa unang pagbasa, rejoice atong kalipay na agyo diha tungod kay na ang Ginoo, rejoicing in the Lord. Mo na siya. Nagkabit ang kalipay sa kinabuhi, no? Nalipay ta nga natay pagkinabuhi, nalipay ta nga natay mo inahalis kinabuhi, nalipay ta nga may tayong panglawas, all of this, no? These are very good. Pero hibaw ta kinangabuta nga di gini mo lahutay, muna kung kini mawa na, unya kahatingali, mawa itong kinabuhi, mawa itong kalipay. Mawa itong kalipay. Munang, saan pagbasa propeta na ingon, ang rejoicing is in the Lord. In the Lord. Inunong ko ni San Agustin nga, siya ba, sa iyang pangita sa kalipay sa kinabuhi ba, nag-aamgo na siya, naingon siya, Lord, pagkabuang ginako taon, I was looking for happiness, joy outside sa gawas. When after all, I was outside, but you are inside me. Di amang kanako. Now, when I found you inside me, kung pa niya, now my heart can rest in peace and joy. Inside yun. Nasa kasing-kasing sa tao. Kung pa niya San Agustin. Muna nga, bisan pag may kwarta, we can still be joyful. Masakitunta, o kimto taglawas, we could still be happy because joy is Christ in us. Mura magina siya. Nga po San Pablo ba, nga ato yung kalipay ba, ang joy na to should be always. Always. Paglipay ka mo, o kanunag yung paglipay ka mo. Nabingon niya, nga bisan abot pa ang mga problema, anxieties kinabuhi, problema sa mga pagsulay sa kinabuhi.
Ingon siya, abot ining nga butanga. No? Ang buhatan niyo mo kini. Ingon siya, pag-ampo. Pag-ampo, mga isagrasa sa Ginoo, pagpasalamat. Pag-ampo ba? Ingon niya ini ba? Kung sa imong kinabuhi na mga problema, mabundag na ito ang kinabuhi, then pray. Pero sa pag-ampo nimo, do not pray nga, Lord, I have a big problem. Sulti ang problema nga, ikang problema ka, I have a big God. Do not say, Lord, this is a heavy, bugat ning problema. Tell the problem, I have a strong God. Kung mo na buhaton, kung sa'yo po ni San Pablo, ingon siya, maangko ni mo gyud ang kalinaw. O kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan. Nga diin, ang imong kasing-kasing gyud, madupinsahan sa tanang kaguol o kasakit. Nga kini ba, doon nag-testimony si San Pablo ni ini. Kaya kini, pagsuwat niya ng Ebanghelyo, pagsuwat niya ng second reading, no? sa epistle, pinriso siya. He was writing this from prison. Grabe. Patyudon siya. But then, he says, rejoice, rejoice, as I am rejoicing. Kanang problema. Because the Lord is with me. Ang gospel, paminaw ang gospel, ang samay ko sa buta din, you rejoice lang gyapon, paglipay. Di lang kay tungod, the Lord is in you. The Lord is near. Because, tungod, the Lord is naana uban ka nato. Uban ka nato. Baka sense na ka sa iyang presence. It's like, doon na, makita niyo ba, marubag, na ang gitawag to sa palibot na ang people are kind, people are forgiving now, people are understanding, people, you can sense na ba? Mo yung Christmas is in the air because people are more kind, more, masense na mo ba ang presence of the Lord? Mabitaw nga, makita niyo nga ning mga panahon na ba when the Lord is present already, makita ka sa kalipay sa mga tao, sa mga timawag kabus. Lipa ka mga panahon na. Tungod kay, you could sense the Lord's presence diha sa mga tao, nag-agkat nila to care, from mutabang sila mga timawag kabus. Pero, who would push us, for example, nga musyerta nga to sa mga tuwa sa mga leprosaryo, musyerta nga to sa mga plenariso, tanan, no? They are smiling. Why? Because the Lord is there, working on us. Makasense ka that, joy is around because you could see this already sa mga family reunions ba? Nga, ni mga panahon na because maybe the power of Christ in us already na somehow makes our family makareconcile na, magsinabtanay na, kay Pasko man, no? Magsabot-sabot na ta. When these things are happening, families are happy because the Lord is already there. Kita, for example, kita lipang human atong spiritual na to journey sa to ang sa ulog sa Pasko ba, di pa spirituhan, sa paminaw sa pulong sa Diyos, sa mga pag-ampo ba, then we experience nga, ang ginunas ng kasing-kasing ba, nakadawat sa Diyos ng kasing-kasing, you experience that joy because you feel it inside you. You're happy. You can feel it. No? I don't know, kaya bitin kung masabi sa digalyon niya, makasimba juga kasiyam yun. Ikaw manurog, nung kalipay ba, gaan ka, nindot kayo ba, somehow, you're blessed. Kung naakan ni Ana. Munang din sa Ebanghelyo, si Juan, gipangutaan na sa pila ka mga tao, o sa imong buhaton. Ang tubag niya, kung imog yung sumurayson, ningon siya, make people happy. Make people joyful. Sa yun. Kung sa imong buhaton, ningon siya, panghatag. Make people happy. The poor. Ako ba? Sa imong buhaton nimo,
Pag-usap na sa batasan nimo, ug be honest. Buhat imong katungdanan. Nawala guro, makamati ko juga. It's beautiful. When we share, we make people happy. No? O tanawa, kung ikaw magbutuwang ito makasi mga katungdanan, for example, kung ikaw ba na magtinarong ka, honest ka sa iyong asawa, kung ikaw honest ka sa iyong kinabuhi, sa iyong isang katao, people will be happy. Na yung pamilya na itong mausap na batas ng mga isuon, no? Mausap na sa itong mga pamilya, sa itong isang katao, malipay ito eh. Sus, magluksuluksot, tapos kalipay-lipay, mausap na. Yung muna pong sinja, San Juan, do that. What do I do? Lipay karon nga tuig karon sa mga gitawag tug sa mga batanon, ang pangutana, no? What should they do? Sila lang kay di ang matabatanon. Unsa man ang kutubang mutana sila sa unsa may among buhaton. Ang hagis mga batanon, I'm talking to the young, mga young din artist, mga young. You know, unsay po, enjoy life. Mentra batanon pa mo, enjoy life to the full. Enjoy life before it's too late. Unsay hagit, enjoy imong kinabuhi. You know, recognize sa daghang gasag hatag diha Ginoo nimo. Ug papasalamat anang gasaha. And the gifts that you have, tanawa, being young, kung saan ka na ang kaikag kabaskos kinabuhi, the energy. Kung when we are young, well, gwapa pa ka, kasagaran, kaya imong kutis, hamis pa man. No? When you're young, you know, as if you own ang imong horizon by among time is muro kag you have the gift of time and wonderment. It's beautiful. It's the gifts of being sa batanon. Gamitan na. Ibaw kag there was a graduation, but graduation sa mga young people who graduated ba. Unya ilang gibuhat, nag-ibitar sila og kanang usa ka model kay iba nga speaker ba nga famous dato na it's a model, no, na niya tanan. Unya pag he was talking to them, no, sa mga graduates, di ko siya nga, you know, pong ningon siya, salamat sa imong paghibitar nako. I appreciate so much that what you think of me. Pero sultian ta mo ba na I'm challenging you. Do na ko'y hagit ninyo. Pong paniya, ningon siya, gusto ko kung kinsa ninyo musugot ni ini. Andam ko mohatag tanan akong possessions, millions and millions na ako. Andam na akong hatag akong posisyon sa kinabuhi sa ako ang mga the power that I have. Andam na ako yun, no? Sa mga honors that I have in my life. Everything. Ako ning ihatag. Bisag kinsa diha ninyo karon. On condition lang nga mag-ilista nga ang imong ibaylo niini ako'y mabatan-on, ikay matiguwang. Pero apil sa pagkatiguwang, pakapin na mga arthritis, mga diabetes, apil sa siya. Gay, batan-on nga nisugot. Bisa lang batan-on pobre, bisa tagaan pa ko millions, tagaan pa ko, ingat siya, see what, how, unsay gasang na animo diha. I could have the millions, I could have the power and the honor, pero no one will exchange being young, being energized, with your wonder, with your beauty that you have. Di ka bayad kwarta. Muna ingon siya, you should thank the Lord for that. Muna enjoy life, use that. Enjoy life. Oh, be happy good. Again, sa Pope Francis,
ihagit yung mga batanon, be happy. Paglipay yung mga batanon, what you do is, muha na niya, go to Christ. Get to know Christ. Ay kahadlok, get to know Christ. Not only that, be friend with Christ. Pag amigo si Kristo, ibiwa siya. Work with Christ. Yung Pope Francis ba, I can assure you, you will have the happiest youth yung pagkabatanon sa mong kinabuhi. Meaningful life. Like what Christ said. Nung mo, batanon ni dool, Lord, unsay akong buhaton, kung malipay ko, tamas ginhawa. Ingos, Lord, just follow me. He didn't follow. Naguol. He went out sad. If you don't follow Christ, you'll be lost. There's only way to real joy and happiness. Follow Christ. There's only way nga meaningful imuhang kinabuhi. Follow Christ. And for us nga kanang may edad na pero young at heart, apel kaya pa tani ini. Whatever treasure we have sa gamay nag-unsa ni, but then let us follow Christ, serve Christ, and we will be happy and joyful, rejoicing in the Lord. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. O Yesu Kristo, yung anak na bugtong Ginoo nato. Kumanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Kaya kisagon ni Poncio Pilato. Kailan sa krus na matay gilubong. Mikunsan sa mga minatay. Sa katulog alam na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, papahukong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios, Amahan, ang tuburan sa tanang paglaom o kalipay. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, puna kami sa kalipay, Ginoo. Puna kami sa kalipay, Ginoo. Alang sa atong mga lideres sa simbahan, nga malipayon sila kanunay nga mag-alagad sa Dios diha sa iyang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Puna kami sa kalipay, Ginoo. Alang sa panggamhanan nga pinaagi sa ilang matinud-anong pagpangalagad, makahatag silang paglaom o kalipay sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Puna kami sa kalipay, Ginoo. Alang kanatong tanan nga himuon natong kalipay ang pag-amping o pagprotektar sa kabuhatan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Puna kami sa kalipay, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Kamumot nga naghalad sa iyang kinabuhi sa timawa ug masakiton, hinanali na untang mabayaw sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Puna kami sa kalipay, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na unta sila sa walay katapusang kalipay didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Puna kami sa kalipay, Ginoo. Langitong Amahan, ikaw lamang ang amo ang gilauman. Lipaya ang amo ang mga kasing-kasing diha ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Bisan mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Ginoy kahalal unta nimo kanamo. Nga walay hunong kininggas ang among gugma. Aron matuman na ang katuyuan nining santos nga misteryo. Mamadangad gayud namo ang makaluwasan kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw nato sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay ug matag. Sanctus nga amahan Diyos tunay magkagagawom sa tanan. Ang ay matarong gayod, pasalamat kami kanunay ekstrang dapit. Pinagi ni Jesu Kristo among Ginoo. Kaya nagsingabot nga pag-anhi, gitagna na sa mga profeta. Uban sa gugmang dili matukib, matuto siya sa inahan nga ulay. Isangyaw sa ni Juan nga magbubunyag, gipaila siya diha sa pag-abot na niya, siyang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. O inagabot niya, iya kami makaplagan nga magtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among kasing-kasing sa kinangop ug pagdaig. Ubusa uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya. Dis lang way kunong nga pag-awit. Gigaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Nahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Masakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan. Ipasalamat kani mog mipikas. Mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kanaa. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon may kuha sa kalis. Pasalamat no pag-usab og midayeg. Mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kinig Panginom ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Araw ang mga sala mapasahilo. Buhata kaniya ng paghandong.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos nga matayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pahans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to, kay imo kaming giisip nga ang yang nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, may usaon ta sa Espiritu Santo. Nung numigin mong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunod sa mga igsuong nangamatay, malaom na banhaw silang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahong amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay. Mahilayos ta ng kasamo. Samtang nag-aabot tuming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay mo manaming Maria, panggahong ugang himaya,
Hesus Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. At tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Pakitan panag-inig suunay. Kini ang kudiro sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan, bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. Human kami ubusog o Ginoo sa imong lawas o dugo, pinaginining sakramento, tuluy kami nga palabihon namo ang butang langit nun kaysa butang kalibutanon.
Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus, parang birtud sa pailog, diha sa kasakitan, dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawat ang mga antos tungo sa sakit o balatian, pagkaamo nga gipili siya, pero mahimong santos, na iyong kasakit, mahimong kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagis sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. At pasalamat ng donors and sponsors, to ang choir and brothers of San Pedro Calungsod Choir. Atong offerers, si Becky Peralta, Jenna Bucanoy, and Carmen Cañete. Atong pilgrims, the Archdiocese Shrine of San Nicolas Tolentino, Catechist, pinanguluhan ni Mrs. Fanny Sato, the coordinator. The Couples for Christ, San Vicente Aurelio Chapter, led by Richard and Lisa Tampil. Sa Isidro Talisay Chapter, led by John Laborada. No? Daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo na kaninyo. Manausap kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil yung kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos. Manaygon na emi, ha? Iba ba ka, kanina sa tasumisa nato, moro mag Gaudete Sunday moro, no? Adlaw sa pagmaya sa paglipay. No? Kinibitang puno atong kasing-kasing sa gugma. No? Magawas man isto ang mga gitawag-tog sa atong baba pinagis sa pag-awit. No? Singgit o sa pag-awit. No? Kining gitawag na tog panaygon, Christmas carols ba? No? So kapag sinugdan sa simbahan, no? Di sa sud simbahan, panahon sa Pasko, awiton gini. Ang mga awit pinungod sa paghimugso sa Ginoo. Pero sa nilagi ni sa daghan ng panahon ni Agi, no? Kasi madag gini siya. Pero diha na sa panahon ni San Francis de Assisi, diyan gimugna na niya ang gitatugbilen. Iya sang gi-compose ang daghang mga awit nga hisgot sa sugilanon, sa istorya, sa paghimugso sa Ginoo. Sa paghimugso sa Ginoo, sa shepherds and everything. Unya, gigamit na niya ang lingwahe nga kumun sa mga tao nga masabtan dili na ang Latin. Ni kailap kayo ang mga tao, nalipay kayo, nakasabot na, o sila ni awit sad. Unya, kaya through the years, ang hitabo sa Giyod, nga tungod kay lagi duol kasing kayo sa tao ang pagdaig sa Dios. Wala lang na magpabilin diha sa simbahan, no? Kundi everybody is singing it here and there, no? Hanto na abuti sa gitawag tog kabalayan, kadalanan, o kana nang gitawag tog panaygon na. Ang tumo ug tuyo mao gyud nga ang daygon, ang tus daygon mao nga ato ang ipa tagamtam sa ato ang daygonan ang gugma sa Dios, the spirit of Christmas. Mao na siya. Muna ha, muna tuyo yung sa daygon. No? May ito hinundom ni Ana kay sa karong panahon na good, murang pumunaygon ta at nung tuyo din aman Spirit of Christmas, yung ta manaygon ta kay mangwarta ta. Nawa ba ang Espiritu ba? Kung manaygon ta, kaya ito project. Muro ba ang ato ang makuha? Unya, nawa na lang kita to evangelize.
with the song to make people feel it's Christmas ba. Well, magkanta tayo nga pero kung muna, may unta ato nang i-recapture ba. Nga again, we sing songs so that people will feel the spirit of Christmas. Pero ato ang pangwarta mo rin na commercialize na uwita paet kay ron na magani gitawag tumakanta sa Paskong wan agi Ginoo. Bugal-bugal pa. It has lost. Muna nga at karon mo na igamin ninyo. Di mo mangayo, pero mahatag mo magdawat niya. Talagang presa mo, tabang sa ito ang apostolado sa Santos Gamisa. Pero not for that, because lay pa ito mga iso, mga tigulang na, masakito na among daigunan in the spirit of Christmas, how ang joy and love of Christ may come into your heart. Ako ihatag niyo, one of the best group singers sa ito ang sa Archdiocese Sugbo, ito ang mga igsuon, ang choir sa Brother of Pedro Calungsod. Namudaygo ninyo, o doon na pag-idaghang manaygo niya karon ninyo. Atos lang kami naon. Ang mga ta, isang kasang napinta, labi na ni panahon na natao, manong lubog sa yuta. Sa mga higala na linaw masaya, taon kalintang kaulya ka, kasadyari pakita. Ayaw kalintig isang asa, Mayosyonala sa probinsya, at tumarungo sa magsadya. Ang kaaway ikong maunta, la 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 la. Kahuon kalintang kaulya ka, kasadyari pakita. Ayaw kalintig isang asa, Mayosyonala sa probinsya, at tumarungo sa magsadya. Ang kaaway ikong maunta, la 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 la. Kahuon kalintang kaulya ka, kasadyari pakita. Ulya ka, kasadyari pakita. Our King, every heart preparing room, and joy to the world, and heaven to the sea, and heaven and nature see. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart preparing room, and joy to the world, and heaven to the sea, and heaven and nature see. Joy to the world, the Lord has come. Sadya ning takna, dapit sa kahimayan, mauday atong makita ang panagway nga masanagong